Ako si Mercy. Ginaingon, ang bana mapulan sa asawa ilabi nagdili na magpakabana sa iyang figura. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimo, may kalimtan. Knock, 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 knock. Fight gid ugma, ha? Itarik ka ugma. Ug ayaw tong ko pakauwawi, ha? Nisikat ba kos buwangan tungod kay pirmi kong makadaog sa derby. Maong ikaw. First time nimo ugma, ha? Laban lang gyud ka, laban lang gyud. Ay, Kay sigihan paghapyod. na nasagana Mercy, ha? Diday tinuod. Gihapyod ako sa nuktok kay apin ako siya sa derby ugma. Dagko ang premyo. Kung makadaog sa nuknok, kwarta, kwarta, kwarta. Kwarta lagi. Pero man sad ko'y kalipay. Hilong de Mercy, oy. Ayaw sa kong hagita ron, ha? Madimalason si bako mas nuknok. Sus! Na, saon na lang. Kaayo ba yan ang putlas liog manuka, oy? Usa! Ayaw ginagbuhat, ha, Mercy? Kay dili unya ka makakita na ko! Di man niya! Okay nga naman. Mulayas na saga. Layas! Hadlok-hadlokon man ko nimo, Pablo. Ay no na nga nung niya kakaroon sa parlor, Mercy. Gisapot na sa katay. Kisa may dili sa puton si oy. Nga sayo pa ganis buntag, nagsige na maghapyod si Pablo sa iyang manok. Ay, wa pa di ka mga na doon mo ba na si, ha? Unsa mo kay na na magyun ang mga sabungiro, day. Mas palangga pang manok kaysa wansawa. Ay, tagay tayot. Ha? Sorry, you kayo, Mers. Basta sa ko karon. Sorry ko tulak adlaw hubog, day. Di pa kong kalabad sa kong una. Oh. Overhang ko, overhang. Camila, grabe, ani mong bayuta ka. Nahala. Ako na lang ang muinom. Mag-inusara na lang kong tagay-tagay sa kong kaugalingon aron mawagtang ning kalagot na kong Pablo. Papa! Hi, Mercy. Ah, tuas tindahan ay tupad sa parlor ni si Bayot. Unsa man siya dito ba? Ah, naginom. Inom? Oo. Hubog na ganito diyang niagi to sa tindahan, niagi ko dito, hubog na. Ay, litapad pa nako. Nangagda nga mag-inom eh, pero ang kanahan, wa day makailan nako nga ako ang iyang amahan. Ase, ato dito Pablo. Hoy, Mercy! Mercy! Pauli sa ato! Mura ba kang kurik diha nga? Nagtunga ba ng dakong butilya sa puwang kabayo da? Kasaka. Ha? Ay, pagbuot na ako. Sige sa ko. Kasaka. Hilong day! Hasta ka! Hasta ka! Huwag ka makailan ako! Pauli na! Hey, good luck. Good luck nimo, ha? Labok yung maayo, ha? Taol, manok. Ay. Swerte ba yung taos manok? Sigihan magkiskis. Ako taon diri. Ah, mahimo ba, Mercy? Ayaw pangaway na ko ron, ha? Kay paingon na ba may nuknok sa derbe? Ang maayo nimong buhaton, muingon ka na mo og good luck. Hinaot unta nga, makabuno ka nuknok. Ana, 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 wala. Saka? Say. Ay, kung himo ang buong Pablo, oy. Mo good luck gid ko sa manok nga mananap, ana. Oh, naku na lang, hindi man ko mananap. Kasi ingon, mas labaw ka pang mananap, oy. Kapoy mo, Mercy, oy. Ato may nuknok, oy. Arcade Music Beats by Awayos, mao di ang gadaan kay Derby Pablo, kay doon sa Derby Hono na taliwaw, mga sexy dancer na nayaw, tungas buwang nga niya, mga iga to yung kayo manayaw, oh. Wow, may kami yun yun, probida, oy. Si Pablo ang akong panayos. Iyong lingaw, ha? Ay, mao yun, sa gilas. Ikaw kita ang may buta na na ito. Kapain. Dugay na kay kong nangandoy yun, soy, nga hilaktan kong Pablo. Kada gabi, maligo gud ko, humot kay ko. Pero ang buang na kong bana, matog na magdiretso. Ah, malalaki na. Bali, ay. Sa bana. Alam mo, si Dalawas, Pablo, tanaw, may mong bana! Oh, Ah, bayo. oh, ang cute this Pablo, Awas, oy. Pablo, gipagawas-gawas, pagdila, gipagsampula, sa kadansa, tanaw. Animal. Ala. May balls mag-shuffle si Pablo. Pablo! mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Once upon a time in the Philippines. Ah, imuha ni Mercy, oh. 10K na, ha? 10K. Dako day kag daog ron. Aw, dako. May gani kay wa ko di malasa dihang gisagitan ko nimo. Oh, kisa may di mo syagit nga perti man ninyo shuffle shuffle itong dancer. Naunsa ba kay Mercy, oy? Kalingaw mo namang gutugod. Kalingawan. Kalingawan sa mong mata nga mura naman nagdagturo-turo. Turo-turo. Ano na gusto ko, gud? Da. Dako kayo ng 10K nga akong gihatag nimo, oh. Shopping dito ka, kay mulakaw ko. Asa na masad ka? Sa mo ka, ay napangutana, gud. Basta i-shopping nang gihatag nako nimong 10K. Ha! Bye-bye! Ato na ko! Oh, sirit lang ay. Asa man day katos Pablo? Gituman gid ni mong imong gi-promise na ako nga kung makadaog kas derby, muanhi ka og mag-derby sad ta. Siya man dili mo duman sa saag na. Birthday man mong namiak ka kay. Ano na ta din sa solo, ha? Dili uy sa akong kwarto uy. Pero ihatag sa nako akong TF. Maro ka gyud. Ah, tara. Wow! 20K! Oh, wow, 20. galante! Ah, tanan tayon, Pams! Uy, ay, ay, ay. Pams! Uy, mag-usap na rin niyo. Uy, kinsa may aning bahay taon. Wa ko may baw. Basta, dinhi misod si Pablo. Huh? Mingo man? O dyan mo may tao. Basta, ato lang suwayan. Sige. Kita ko Pablo mi anhi. Ah, bahala ka diya. Uy, basta. Oh, mingaw man kaayo. Oh, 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 kabati hala no. karon bayot. Hala no. Kabati kayo. Oh, ay, ay. Ah, ah, kanindot pa minaon. Oh, Mers. Agbuing man day ka. Ah, ah, Mers, halika pa ta sa inyo. Anbi, mura ba giluba? Bis, aran ta karon. Pagaksa ko ni Animal Mers. Pablo nagbisyo gid ni siya. Ada, dili mo ka katingan-an, Mercy. Dili ba na katingan-an? Look at yourself. Huh? You're so kabukiki na kaayo. Aya. The bilbil is nag-double-double na. Yat-yat na kayo mong you thoughts. Mauna, girl. Pablo! Ah, yaw. Kalamig Yaw. imong mananapak ka. Ah, pagtagpag ya. Pabs, 20K ba yung imong gihatag na akong TF? Ah. Uy, magpagbag ko nimo kay kay. Ah. Kana ako'y asawa kang bidlian na gyud niya, oy. Ah, Pabs, Pabs. Ah, ah. Uli na ka, Mers, uy. Ay, kadungan sa Sige, chingkit mo ko. Pauwa mo sa tao din ni Oy. Naunsa man ka. Lain nakakulbang akong gibati say. Feel na ko na agad diha sa suot si Pablo. Oh, Oo, kadungog ka, kadungog ka. Ikaw patabi, ikaw patabi mo. Bi. Ayaw lagi. Puyo ba? Oh, kabat- Oh, kalami ko nun tayo. Oo na. Ay, ay, ah. Ah! Kung dili gani ka mo gawas diha! Na! Sunogon na ni Maya! Uy, Sunog. Kinsa Roy, Eh, nasa eh. ko sa sunog ko ng akong paay ko eh. Pablo! Gawas diha! Las Mercy! Ano kong asawa? Di kay nabuang lang kas manok, gilamian pa gyud kas mananap! Ay, Lola Mercy, uy, hilong di ako mautos mga silingan. Mayuhaw pa di ka! Kinsa ba tong babae nga imong gitari ha? Kinsa to? Ito kong sexy dancer kahapon sa buwangan. Usa! Wala na kaganahin ako, Pablo. Wala gyud di ay. Kinsa mo sa ganahan mo, Mercy, uy. Daman tayo sa amin. Maraming putaon, good. Ah, Pwede na yung tambuka. Bidli na kayo ko. Da, Ay. bidli gapon. Sakit ay. Ay, lagas ko, good. Tinuo man akong gisulti. Ah, uspa tayo noon ka. Prangkahan lang kita ka, ha? Ipulaan ako mo mo, Mercy. Bidli na kayo ka. Di ka ba makasabot, Mercy? Gibidlian ako nimo! Gisakitan ko sa gisulti ni Pablo nga gibidli na siya nako. Kaysa pagkatinuod lang sab good, perti naman sa nakong tambuka good. Rice is life good para nako baya. Bahala, gibidli na ako nga akong bana, oy. Mao kato, mga kasama, ang kaagi ni Mercy, dinhining tulumanon. What's the style? Gibidli style!